Matag bulan sa Agosto, ginasaulog sa Davao City ang Kadayawan Festival aron mapasundayag ang tradisyon ug kultura sa 11 ka mga tribo sa syudad. Napuno sa kalipay ug paghigalaay ang selebrasyon sa Kadayawan Festival atol sa indak-indak sa kadalanan ug pamulak sa Kadayawan kagahapon, Agosto 18. Usa sa nalipay si Geraldine Caveria, miyembro sa Saya Juan Performing Arts Ensemble sa Maco, Davao de Oro. Kay kini ang unang higayon nga miapil ang ilang grupo sa indak-indak sa kadalanan open category. It's first time nagsali sa Kadayawan Festival sa Davao. So, excited me to perform the Grand Showdown ngayong gabi. Ang Banayan Performing Arts gikan Banay-Banay, Davao Oriental nga nakasungkit sa third runner-up karong tuiga, 2 ka bulan ang preparasyon sa ilang sayaw nga adunay tumong sa paghatag og tigog sa mga lumad. 2 months preparation for this competition, Kadayawan 2024. Yes, it is hard to prepare competing here in Davao City in open category, but we tried our best. Representing our Lumad, we are here to represent voiceless Lumads here in Mindanao. Gisaysay sab ni Glenn Sarmiento, ang artistic director sa Kabilin Mindanao, naningkamot gyud sila og maayo aron makatuon ang mga bata sa ilang regular practice ayha sila miabot sa aktual nga performance. Ginawa namin, rigid na practice, training na medyo mahirap para sa mga bata para pagdating dito sa Davao City, kayang-kaya yung init. Na finifit lang namin yung storyline namin sa festival. Ang pamilya Asuncion gikan sa Valencia, Bukidnon, ni biyahe og 4 ka oras aron lang makatan-aw ug mas sinati ang Kadayawan sa unang higayon. Colorful nga na meet gyud ang among expectations. Safe and limpyo, very good. Ang foreigner vlogger usab mo si Patricius, na-enjoy usab ang aktibidad, hilabi na ang mga performances sa mga bata. First Kadayawan. It's an amazing festival. How about Davao? How's Davao so far? I enjoyed Davao very much. Ang taga-Sandawa nga si Mikay Lopez nalingaw sa manindot nga parada. Ang iyang kalingaw susama sa mga bulak nga dekorasyon sa mga float nga makaagni gyud og bisita. Nalingaw ko kay nindot man kayo sa tan-awon, ang labi ng mga ilahang mga float ba, nindot kayo. Ang selebrasyon sa Kadayawan Festival sa Davao City nagpamatuod lang nga abunda ang syudad dili lang sa tradisyon ug kultura apan abunda sab kini sa panaghiusa ug nagkadaiyang talento sa mga Dabawenyo. Shiny Bulyeser, Newsline Philippines, stay safe.